Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom. Among haring alastor, nganong gipatawag man minimo? Gipatawag ko kamo. Tuod kay ang hari sa Erkalya. Nagamando na kanako nga doon ko ang prinsesa sa Lemuria. O nga naman, imong halaran sa ito mong kasing-kasing. Sayod kamong gipanganak ako nining maong dapit nga way gugma. Apan ako agdihon ang iya maginikanan nga naghari didto sa Apas. Nga maghiusa kami si Stia. Tungod kay may mando sa labaw kong hari nga tuwa nagpuyo sa Erkalya. Tungod kay aduna siya mga plano nga magkaayo sa atong mga kaliwat. Gwapo naman tagdan. Musamuta ini og kagwapo. May atong mga ilong, dagko kayog burot sa kilid, ug unom kabog ang atong mga mata sa atong naw. Pero ang mga taga-Avas, duha lang ang ilang mga mata, og mga gagmay kay kita. Aduna kita'y gaho nga makapagamay og makapadako sa atong lawas, mga higante ta. Ang mga taga-Avas, sama sila kadagko sa atong bukton. Mao ka na. Apan atong sundon ang gisugo sa hari sa Erkalya. Pangandam ka mo, kaya atong addoon ang Lemuria. Ug hoy, kining atong gidakon karon, dili na nato usbon ngadto sa atong normal nga gidakon. Kay dili kita makasud sa ilang palasyo. Mayo nun, malgat. Kay mas gwapo ko din akong gidakon karon. Mas gahi ang akong lawas kung dili ni mainat. Kwarkito! May isugo ako kanimo. Ipada ako kanimo ang akong mensahe ngadto ni Haring Salamis. Gikan kining mensahe ni Alastor, ang hari sa Tatanos. O sa magay na isuwat na ini, akong basahon. Hangtod karon amon, wa pa ko mobati og gugma ngadto sa usa ka hari o sa usa ka prinsipe. Pero, Prinsesa Estea, ikaw ang bantugang prinsesa sa kasing-kasing. Apan ikaw, wa pa rin may gugma. Ano ka nga ikaw ang may gugma? Tinuod ka na amon. Ako ang prinsesa sa kasing-kasing. Apan wa ka ba di ay masayod? Ha? Ako? Wa masayod? Nahigugman ako. Dugay na. O kinsa man, Prinsesa Estea. Kinsa ang nahamli na lang na nakaparag-iya sa imong kasing-kasing. Ang tanang kabatan-unan dinhi sa Ilaria. Ang mga bata nga akong gipangsakop, sila ang akong gihalaran sa akong kasing-kasing amon. Tuod sa? Manggiloyon kay ganong kasing-kasing. Katong mga bata na taga-Ilaria. Bisan kinsa nga mga saad ng mga bata na way ginikanan kay gipanglabay. Imo silang yatiman na isama sila sa imong mga anak. Manggiloyon kakaayo, Prinsesa Estea. Gitawag ko ni Amahang Hari Salamis. Dili ko musugot, Amahan kong Haring Salamis. Ingon man ako, anak kong prinsesa. Nasayod kita. Kung unsa kahod sa pagkadautan ang mga taga-Avas, mukaon sila sama ka nato. Kung mausab ang ilang panagway, ngadto sa imahen sa pagkademonyo. Husto ka, Estea, anak kong prinsesa. Dili unta ko mutugot. Unsay? Dili ko gusto kasamok. Maong Maong unsa? Maong unsa, Amahan kong Haring Salamis? tugutan nato ang maong higayon. Nga sabot-sabotan ang mahitungod kaninyo ni Haring Alastor, ang hari sa Avas. Unsa? Nisupa ko amon. Ang ngalan, Prinsesa Estea, tuod kay, di agad mahalim ang ilang itsura.
kung makakita ka sa tinuod nilang panagway. Dungog-dungog lang ang akong nadunggan nga kun mulapas kita sa atong lugar ug moabot kita sa ilang dapit, dili na mahibalik dinhi sa atong dapit tungod kay ila kining patyon ug kanon. Tinuod ka na, prinsesa. Adunay kamatuoran ni ana. Adunay sakop sa Lemuria na naabot dito. Tulo sila. Apan, wag na gid makabuhi ang duha. Ano siya? Nakaikyas pa kini. O nabalik sa atong lugar. Nakakita siya sa paglamoy sa iyang mga kauban. Kikaon kini sa mga higanting demonyong taga-awas. Amon, Ako mismo. Nakakita sa matuod nilang panagway. ug usay posibleng mahitabo. Kung tugutan ko nga kaming duha makasal. Basin, kanon ka niya. Imoon ang tuon. Oh, Kagum-kum. amon! Haring Salamis, ang hari dinhi sa Lemuria. Ako si Alastor, ang hari sa Avas. Alastor? Husto, may gahom kamo sa pag-usab sa inyong hitsura. Husto ka? Gusto ka bang magkakita sa tinuod kong hitsura? Haring Salamis? Ayaw na lang. Magpasalamat ko nga nagpakita ka sa ingon ni Ana nga hitsura. Magkasinabot kita. Og, dili ko maghangad kon magsulti kita. Kay kamo, mga dagko og mga higante man. Sakto kaghapon, Haring Salamis. Niya ako, tungod kay gusto kong makigsabot kanimong formal bahin sa katuyuan ko sa imong anak nga prinsesa. Prinsesa Hestia! Prinsesa Hestia! Prinsesa! Amon? Ngano? Ano yung mga taga-avas? Oh, ha? Tanawa! Tanawa sa mintanan ninyo yung maglawak! Nakita mo sila sa gawas! Ikaw di ay si Alastor. Sayop di ay si Amon sa paghulagway kaninyong mga taga-awas. Wa siya pasayop siya baghulagway kanamo, Prinsesa Hestia? Siya nga akong anak. Si Prinsesa Hestia. Pagkamataho mo, Prinsesa Hestia. Tinuod ka gyud nga Diyosa sa kasing-kasing. Salamat sa imong pagdahig. Nasayod ang imong amahan sa akong katuyuan. Nasayod ang sab ako Haring Alastor. Sa miaging adlaw pa, nabasa ko ang mensahe nga gipadamo sa imong mensahero. Og ang tuwag, dili ko muuyon. Ako ang kining Prinsesa Hestia. Ingon ani ang gusto kong mahitabo. Pasaylo ako, amahan kong Haring Salamis. Kung musupa ka, Prinsesa Hestia, wa ka gyapoy mahimo. Tungod kay ang imong amahang hari lang ang makadesisyon kanimo. Din siya tibuok ninyong gingharian. Haring Alastor. Dili ba, Haring Salamis? Mubalik kami din Arang pagkasabutan na ang adlaw sa atong kasal, Prinsesa Hestia. Haring Alastor. Naisupak sa akong kabubuton ang gustong mahitabo ni Alastor Hestia. Og nganong wa mo siya prangkahi amahan kong hari. Nga dili ko gusto sa hari sa Avas ni Haring Alastor. Tungod kay mga matay kita. Kung ako siyang balibaran sa iyang katuyuan diya kanimo. Way gugmaan ang kanamong duha. Busa, dili ko magpahigot sa kaminyoon ni Alastor. Mga matay ang atong kaliwat, Hestia. Amahan kong hari. Matod pa ni Alastor, kung dili ka mo mahiusa, gubato nila kining atong gingharian. O sa uyunan ta siya sa gusto niyang mahitabo. Kaninyong duwa, maghiusa ka mo. Si Alastor, Prinsesa Hestia. Dili! Dili! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.